ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang kapistahan ni San Maximiliano Kolbe, pari ug martir. Moderno na ni siya nga pari, no? Panahon ni siya sa Nazis invasion dito sa Poland. Nasod ni siya sa bilangguan sa kaning concentration camp o niya sa dihang iyang nakita nga usa ka taong inosente gihukman nga patyon, siya mao'y mi-offer siyang kaugalingon nga iilis nga mao'y patyon aron buhian tong inosente nga kaning binilanggo. Usa ka pari mi-offer sa iyang kaugalingon para sa tao nga ordinaryo. Ako di jud ko mo-offer sa kong kaugalingon para ninyo, no? Bahala mga matay mo diyang tanan. Ingon ani ang mahitabo basta duol kay tas Ginoo. Dili na ta magsigunahonas tong kaugalingon kung dili ang uban. Busa kuyog kaniya ni San Maximiliano ato karong ipadayon sa pagampo nga unta mahunong na ning pandemic nga COVID-19 o ato sang iampo og pasalamatan kanunay ang atong Ginoo tungod sa mga benefactors, donors nga iyang gipadala nga motabang din hinato sa atong mga proyekto hangtod karong mga panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, gihimo mo nga makadaog ang imong martir nga si San Maximiliano batok sa mga kasakit nga iyang giantos. Tuguti kami nga nagsaulog sa adlaw sa iyang kadaugan nga tungod sa imong panalipod dili gayud kami mabuntog sa mga dautan nga naghulga kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Miingon na usab kanako ang Ginoo, tao, ibutyag sa Jerusalem ang iyang mga salawayong buhat. Ingna siya nga ang Ginoong Dios nag-ingon, gikan ka sa yuta sa Kanaan, ang imong amahan Amorihanon ug ang imong inahan Hitihanon. Ug sa imong pagkahimugso, walay miputol sa imong pusod, ni may midigo kanimo, ni gihaplasan kag asin, ni giputos kag mga hapin. Wala gayoy naluoy kanimo, walay mihimo sa usa niini nganha kanimo. Hinunua, gilabay ka hinuon sa uma, kay gikasilagan ka man sukad sa adlaw sa imong pagkahimugso. Ug sa dihang miagi ako duol kanimo, nakita ko ikaw nga naglunang sa kaugalingon mong dugo, ug giingnan ko ikaw nga mabuhi ka, ug mitubo sama sa usa ka tanom sa uma. Mitubo ug midako ka, ug nahimong dalaga. Maayong pagkapurma ang imong suso, mitag-as ang imong mga buhok, apan nagpabilin kang hubo. Sa pag-agi ko pag-usab duol kanimo, nakita ko ikaw nga andam na sa kaminyoon,
Busa gibukhad ko ang akong mga kupo o gitabunan ko ang imong pagkahubo. Nanumpa ako kanimo ug naghimog kasabutan uban kanimo ug nahimo ikaw nga akoa. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya gidigo ko ikaw ug gihinluan ang dugo nga diha sa imong lawas ug gidihugan kag lana. Unya gisuluban ko ikaw og bisti nga binordahan ug gisapatusan kag panit nga humok ug gipurungan ko ang imong ulo og pinong lino ug gisuluban og sidang panapton. Ug gidayan-dayanan ko ikaw og mga alahas, gisuluban og pulsiras ug gikwintasan. Unya gitauran kog singsing ang imong ilong ug gibutangag ariyos ang imong dalunggan ug gikoronahan kag matahom nga korona. Sa ingon ni ana, gidayan-dayanan kag bulawan ug plata ug ang imong bisti pinong lino, sida ug panapton nga binordahan. Ang imong kalanon labing maayong harina, dugos ug lana. Nahimo kang matahom kaayo daw rayna. Ang imong katahom nga hingpit mikaylap sa kanasuran tungod kay gihatag kuman kanimo ang imong katahom. Nag-ingon ang Ginoo, Ginoong Dios. Apan gihimo mong puhunan ang imong katahom ug nahimo kang dautan nga babay tungod niini. Ug gidani mo sa imong pagkabigaon ang mga lumalabay. Apan hinumduman ko ang akong kasabutan uban kanimo sa batan-on ka pa ug himuon ko uban kanimo ang usa ka kasabutan nga walay katapusan. Ug sa ingon, mahinumdum ka ug maulaw ug dili ka gayud mosulti pag-usab tungod sa imong kaulaw. Inigpasaylo ko sa tanan mong nabuhat. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Sa tinuoray, ang Dios mao ang akong manluluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa tubod sa kaluwasan. Nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Pagpasalamat kamo sa Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan. Taliwala sa kanasuran ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon o syudad sa Sion. Kay halangdon diha sa imong taliwala anaa ang santos sa Israel. Nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Nakikinig ako sa mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ko ikaw, O Ginoo. Pipila ka Pariseyo miduol ug misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod
nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan, ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi ug miingon, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa ug pahibalo sa pagkigbulag ug siya makabulag na kaniya? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mag-ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kana ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulon-an dili alang sa tanan kundi alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay nataw nga kapunang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ni ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung naminaw mo sa unang pagbasa, nindot kay paminawon ang drama sa Ginoo giunsa ta niya pag higugma. Luwas ta gikan sa kahugawan matud pa niya. Pag humagpanganak nato gilabay ratas nagkabulig ta nagkabulit tas dugo niya iya dayong gipatubo, hugaw kayo iyang gilimpyuhan, iyang gibutangan og mga igsusulob hangtod gyud nga nahimong gwapa kaayo nga rayna. Apan dihang nagwapa nagmaayo, iya na sang gigamit ang iyang kagwapa aron mahimo siyang daotang babae. Nahimong matudpas atong ebanghelyo, nahimong bigaon o iyang gidani ang tanang makagusto niya nga mutilaw niya. Makarelate mo dili? Adi mo karelate? Grabe hagod. Di mo makarelate aning istorya ha? Kawa din ninyo iayo. Kita, mga tao, ang nag-atima nato matag adlaw 24/7 gamay sa kinagamyan o kinadak-an natong panginahanglan ang nag-atiman ang Ginoo. Pero sa dihang munindot na ta, magpakaginoo-ginoo dayon ta. Sama gud anang kinsa may nagpatubo nimo ang Ginoo. Karon nitubo na ka na nakay kwarta, na nakay kabtangan. Kisa may tagiya na? Ang Ginoo o ikaw? Ginoo. Inaot pa unta. Nganong nangural man kas imong balay? Kung ang Ginoo pa'y tagiya na. Nganong di man ka magpasaka sa imong mga silingang way balay? Mamahadlok kung kagmusod sila. Kay basig kawaton ang imong mga butang kung ang Ginoo pa'y tagiya na. Nga ang Ginoo nagsugo man pasudlas inyong balay ang way balay. Nganong makig-away man kas imong silingan tungod lang anang ilang mga sana diha, mga paglapas anang utlanan, paggamit anang imong luna nga way pananghid, kung ang Ginoo pa'y tagiya na, nga nasayod namang Ginoo sa ilang panginahanglan. Mo na siya. Duko-duko mo diya.
Nganong gasigi man kag pagwapa anang imong naong, pagwapo anang imong naong, nagpatato pa ka diha, siging patato, haron lang yun ma-attract ang tao nimo. Pakulor anang buhok, pa-injection anang ilong, apil pang unsa pay pang injeksyonan diha, haron lang yun monindot ka kun ang Ginoo pay tag-iya nimo. Nga iyam kang gihimo sumala sa iyang gusto. Na siya. Nganong maningil pa man ka ng utang, nga ang gahatag ni mong kwarta ang Ginoo man, nganong imo man ang paninglon nga ang Ginoo may nagingon kung kamo magpahulam ayan na mo paningil og bayad. Lain naman mong tinanawa nako. O kining mga batasana nga akong gisulti, kana bang malimot ta nga ang Ginoo mo ay nag-atiman nato, mao ni hinungdan nga nangabungkag ang kaminyoon. Matod pa sa atong unang pagbasa, bisag nahimo na kang daotang babay, dili ko makigbulag nimo. Ingon ang Ginoo ha? Akong hinumduman ang akong saad ni adtong dalaga pa ka, ni adtong batanon pa ka, padayonon gyud nako bisag luod na kay kagnaong. So ang Ginoo di gusto anang buwag-buwag. Inunungay gyud, way buwagay. Hangtod mga matay. Nya unsa man mooyon mo na dili. Kung ang imong asawa, bana ka, sige na ditong panglaki. Sa kinsa na laki makatilaw. Apil pang pari usahay. Nya kanang unsa man moingon lang yapon ka, dili gyud ko makigbuwag nimo. Sus, bisan ka ni tingali mga liminister ni aron dinhi, but lang. Ingon siya suluha dia pader. Di na nako mahimo. Mao na nalimot naman ta nga ang Ginoo mao'y nag-atiman nato. Siya mao'y naghatag nato nining tanan. Nga kita hugaw ra gid ta, iglalabay ra gid ta, mura ra gid tag basura kun wa kita alimahis Ginoo. Og mao nay mensahe sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Ako mong gipili, gitagaan ta mog mga hari sama ni David aron mo sikat mog maayo. Pansadihang nasikat na mog maayo nga ang tanang tao ning daig na ninyo purti na no ninyong pag-abusar nga rin ako. Ako sa una kargador, mangunguling, maglisod og kaon, katulos o sa kaadlaw, ang sudan panako kasagaran luya og asin. Labi na tong nag-eskwela pa ko sa high school o sa college. Karon, unsa naman ko? Purti ng daghanang mo mupakaon. Sige pangimbitar. Nya musulti lang tagamay, nindot sa tatong na, sige pa din akong kuwaon. Unsa pa man pa din, unsa pa may kuwang kasi mong labi. Ay okay na kaya, pero lami ang tatong litson na. Sige pa din akong kuwaon. Nakatuntang gusok. Ay, ito ang gusok pa din. Kuwaon akong gusok. Sus, ang nialagad, ang nag-imbitar pag yun og kaon. Nakusos, og akos una, og nagpabilin pa ko ato akong pagkamangunguling, katong akong pagkamamuto sa igmangga, luspad ka ignaong, daot pag yung kaayo, murag adik. Kani kang tawhana nga halangdon kay balay, halangdon kay kahimtang, ingon ani ka ang iyang pag-alagad nako. Nya ningon din ko Ginoo, dili jud ko takos ani. Ang iyang pag-alagad nako, mao ang iyang pag-alagad diha nimo. Pwede ko nimong patyon, i-appeal ni siya. Kay nag-alagad na siya. Okay, di ka mamatay ng kaon nga hasta tanang litson ihatag nimo, patay ka oy. Tungod ko numay sa pagpangga. Pero ang akong gibuhat karon, sige ko og paningkamot nga di unta ko malimot nga kun wapay Ginoo dili ko mahimong ingon ani karon, di ko mahimong Fadersiano. Bitanang na nagpatambag nako, Father, ang ako bang pamilya gisigihan mag-persecute aning iyang igsuon, lutuson manggimig maayo Father, hapit tanan namong buhaton, koreksyonan, hapit tanan namong gamiton nga yuta ang kunon man. Sa man ni Father, unsa akong buhaton? Ako sige lang, hatag lang na. Ang kunon nila imong kadang inyong uma, hatag. Ngay human nimong hatag, mahilo man na, mahilom. Mangita na sa naglaing ang kunonon. Sunod ang kunon kana nang inyong gipuy-an, ihatag. Mahilom sana. So niya kami pa din ako alakaw. Kisa pa may mugukod ninyo kung nana lang mo gahigda sa kilid sa dahan.
Kinsa pa may magsigig lotos ninyo kung wa na mo'y balay, wa na mo'y gikaon. Nya, sige lang, hatag lang. Kinsa pa mamatay man sa miya na pa din, kinsa man sa dili mamatay. Hasta to siyang nagsigig ilog sa inyong yuta, mamatay man gihapon to. Nakaron, hain mang kamatayo na ang nindot kanang gasigi kag pangilog o kanang sige kag panghatag. Kusga. Kanang siging panghatag. O mo na giingon ni Kristo, ayaw gyud pakigbulag sa imong asawa. Kung manglaki siya, papalakiha lang. Kung ang imong bana mamabay, hatagi gigayon. Hangtod mamatay ka. Akato sa sila, mga matay, magpuntong. Ngayon, nag-abutan niyo dito sa langit. Kinsa may malangit. Pangutan alang ang Ginoo. Si San Maximiliano mihatag siyang kinabuhi para sa uban nga wa gani kayo makaila niya ug wa sad siya makaila. Pero ang iyang punto mao kini, mas maayo pag ako'y mamatay kaysa ang laing tao mao'y mamatay. Kaysa akong pagpakamatay, naghimo ko sa buhat sa gugma. Apan kung mulikay ko sa kamatayon, posible nga ako na'y mupatay. Kanya kung mupatay ko, ang kasuko mo'y akong gigamit. Nga matod pa niya, anger is not a creative force. Ang kasuko, dili na makabuhi nga kusog. Love is the creative power. Ang gugma maoy makabuhi nga gahom. Kusmod na kay bugbangan naong. Sige nga rin na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Naigsuon ang atong Ginoong Dios kanunay nga mainitong naminaw og nahigugma kanato. Atong ipadangat kaniya ang atong panginahanglan og muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang pagtulunan sa simbahang Katoliko, may tungod sa kaminyoon, dunggon ug masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga mahatagan ug kabalaan ang kinabuhing magtiayon sa mga balaod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Diyos to Filokamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamas ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang nangamatay makadawat na sa bangkiti sa kasal sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Dios, sa imong kaluoy ug gugma, dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Thanks
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang San Maximiliano batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mananausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang Amo ibayaw nang ngadto ngadto sa sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ang imong santos nga martir si San Maximiliano sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayo nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimong silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon, lakip na sa tungwa na hinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Maximiliano ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anak ka sa langit, pagdayko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. See
Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Maximiliano imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, misangpit kami kanimo nining panahon sa among paginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19. Nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo kanato karon mao ang divine beauty. Iyatang pagwapuhon o pagwapahon. Pero ang requirement lang aron magpadayon ning atong beauty kinahanglan nga magpakamatay kita para sa Ginoo. Dili kita mangangkon nga kita maoy nakapanindot sa atong kinabuhi. So di sa ta mangangkon nga nag-anam nagkanindot ang atong simbahan. Ang nakahimo ani tungod sa Ginoo nga may imbitar sa ato mga benefactors o mga donors nga siging hatag nato sa ilang financial assistance. So salamat kaayo sa ato mga donors o mga benefactors. Naatay duha ka projects na lang nga atong himuonon, ang kaning atong lingkuranan o kaning retablo. So tingali next week ako nang i-announce pila sad ang atong financial need para sa atong mga bag-ong lingkuranan. Nya kining atong makaraang lingkuranan ato na ning ipanghatag ngadto sa atong mga kapilya nga nanginahanglan niini. Nya ang atong retablo unya lang nako i-announce kung ma-secured na pod ang atong lingkuranan. Ang atong sound system na secured naman no. Kaluoy Ginoo ang dako-dako sa taog nadawat nga mga donations. Daghan pa man sa taggastuhanan. Ang atong para sa atong mga general nga trabaho, para sa atong mga contractors nga mo balor po nag mga hapit mga 2 million sad kapin, wala pa kayo ma-secured. Bahala na sila sa buhay nila. Di bitaw ato gyapon ang tabangan ay nabi na mga taong gipakaon. So mabayran na kay naa may Ginoo, pero kita lang wa tay mahimo kay pulos ta nagkrisis karon. Ang Ginoo mo'y mutabang nato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.